mangga? May pa, tara! Suga pa mo. Ay, lami, asa panahon ko. Lami, dyan kayo ron ilaag ba kay way ulan. Unsa to Maria? Unsa mo na? Katagan ni mo trabaho diri sa balay? Ma? Di ba giingnan ta ka nga malampaso ka? Sige na, panglampaso na diha. Bantay kay ni gawas na kog balik ka, di pa kakalihok. A few moments later. Ayaw po diri sa balay, uy. Sa puli si mama. Di naman ni masinaw ni salog. Lami ang ilaag ba? Laman po na suwi si Claire o si Betty. Ayaw pagsabang niya kasi naasin ng Marlene, makasabaan ta. Ang sakli na si Maria sa gawas ng lampaso at ang duulon. Dali! Ay, na lang dyan. Uy! Muwatag mangga. Uy! Asa man? Iladadong pawiks. May dagang bunga ilang mangga. Mas garbiso na to ba? May lang kita'y makauna. Ano ba? Time sa lang sila ako si mama. Agay! Tara! Kasibat ko kay mama. Time sa ragod. Asa man tayo manguha dapat og mangga? Kadagan man nagkamanggahan si Dudong Pawiks. Itong mga karabaw nila ba? Asa dapat si Dikir ba? Ay maoto na dali! Dali mo! Hala, kadagan sa bunga! Awan mo, gilin ka ka! Balbangaan ako na Maria! Yung sa pa man atong di paabot, manguha na ta kay basig harbiso ni ron ba niya? Maabot na tag harbister! Dali! Dali! Ay, alin niyo! Sige na! Ay! Aba ka mo! Kasunod! Kasunod! Madapli siya, Binti! Madapli! Kanino na pong buhok! Ang sagana! Ay! Duha ka buhok! Ay! Sagana yung kawalay! Parang ko! Natawa ka! Ako na po! Sige, sige! Sige na! Ay! Natulog ka buhok ng taro! Dali, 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 dali! Sila kadaghan sa kunang buha ko! Mga hinok ka, Jun! Buti butang niya! Yan ako pa namin! Hawa, madapli! Madapli! Ako sa! Ako sa! Sige, ako! Ay! Wala ka lang yan! Ikaw! Wala jud to'y klaro tong operador sa mangga na akong kasabot ba. Inunya, alas 9, magpaabot ko diri. Inunya, unsa nang orasa ro no? Alas 11:20 na, wala gyapon sila. Uy, klaro. Di siya moabot karon Wag to na lang ko kang Pedro. Sayahan lang to na ko ibaligya ang mangga. Bahalag barato-barato gamay, at least sigurado. Wag to na ko. Sapa man akong manggahan? Agay! Naguna-una man ako pang harvest. Kinsa kaninang muhag mangga ay, daw be? Uy! Si Maria, si Betty, marinig si Claire di ay. Karong to. Ito mga kuha! Wala kalami-ami! Uy, dagan ka ayo! Tulong ka mo ka, Maria! Oh, no! Ala! Si Dudong Pawiks! Dagan! Run. Pero oh, dali ra kayo nakabantay. Hoy! Ay na magbalik diri ha! So yawa ato kung gitapong dapit sa bayabasan. Uy, dagan-dagan Gali ba yan? dagan ka nito. So, dain na lang si Maria kaysa naabdan ta ni Dudong Pawis.